Welcome to my channel. Welcome to my English class Bisaya version. Yes, Bisaya. Bisaya. Bisaya version. I am trying to come up with this Bisaya version of my English class tungod kay lisod ang English, no? Dugay ta kasabot bitaw. Dugay maglisod gyud ta kasabot kay we are not using English pa in our daily conversations. Wala biya ta nagsige English sa balay. Matuta sa tong kabaw, matuta sa tong basak, di biya ta mag-English. So aron makasinabot ta, aron ta dali makasabot o dali makahapod o paningkamutan, no? So paningkamutan ako. Hopefully makatabang ning ako ang igama nga video aron mo makasabot basin magsamot hinon mo ka kutaw inyong utok bitaw, no? Ang hinaot lang ko nga makatabang ni nya. Ang atong hisgutan karon, we will be dealing with modals. Modals ni siya. So kanilang sa kaniman ang naa sa inyong module, no, di ba? Grade 9. Mo man ang nasa inyong module. So kanisa lang ang ato ang hisgutan, atong putol-putulon dili chap-chapon na to ang mga lessons, dili na to kasahon kay daghan man nakahayo. Inyo bitong module by week man, by day pa jud. So atong putol-putulon aron mas dali, masayon kay kung taas magduka ka, magduka sad ko. No, at least hopefully pinaagi ani na ka sa inyo na ara ko sa amo, na ko dire katabang ko. So tara, minaw ha. Magleksyon na ta. Modals, unsa man ning modals? Maghisgot ta og can and could lang kay daghan man na sila kaayo kanila sa atong hisgutan ron, no? Aron gamay ra. Unsa man gyud ning modals? So kaning modals mo ni mga auxiliary verbs or mga helping verbs. Mo ni gitawag natong mga katabang, no? Mga helpers. Gamito ni siya aron motabang sa main verb, aron mas mapasabot ang mensahe nga gusto nato ipaabot, aron mas masabtan pagyud, no? So kinahanglan ta mo gamit sa balay bitaw, kinahanglan man ta mo naay mutabang nato. Maski pag answer na inyong module, kinahanglan mo na mutabang. Kinahanglan mo katabang. So unsa may purpose sa katabang? Mutabang na imsag maglingkod, no? So naatay para asa pag ang modals. So they are used with the principal or the main verbs. So gamiton gyud na kanunay gyud na sila mag-uban, no? Okay ra ang main verb nga ibutang sa sentence, siya lang usa ang main verb lang or ang principal verb. Pero kung si modal lang, di na siya pwede nga siya ra katabang gani, di ba? Di pwede nga wa ang amo. So ang amo okay ra nga wa ang katabang, pero ang katabang always kina siya nagsalig sa iyang amo. Di siya kakaon. So kanunay gyud na mukuyog si modal sa iyang main verb or sa principal nga verb. So ang main verb mao kana ang verb or ang action word nga maunay action, maunay gibuhat sa sa subject sa sentence, maunay gibuhat sa imuhang gihisgutan sa usa ka sentence. Pananglitan na diha sa example, she can solve the problem. Ang ato ang modal diha kanang gikulurag puwa, kanang can. Nya kanang solve mao punay atong gitawag og main verb. So main verb man na. So mo gina siya ang pinaka gibuhat sa subject. Kaysa man atong subject diha ang kanang she. Unsa man ang she? Lucky baji. Pag sure oil, baji na. Baji na ha, she. Hey, man po, si Beatrice niya, na he, bitaw. Nalang ko experience na si Beatrice na himong he. No? Basin laki to siya, nagpababay-babay lang. Bitaw. So, ang modals, again, helpers, unya, kanunay na siya magkauban with the principal or the main verb. Now, para unsa man ang modals gyud? Para maka-express og ability, inability, permission, obligation, willingness, and conjecture. So, unsa man ang ability or inability? Abilidad nimo o imong kahibaw, imong kahanas, og inability, di nimo kaya, no? Kung ability, kaya nimo na yakang yaka. Pero mayong kag inability, dili wala kay kapasidad nga makabuhat anang nga butang. So, pananglitan kanang kag di ko kalakaw, inability na lang anong di makakalakaw ay kaya, no? So kung ability, kalakaw ko, kasaka ko og kahoy, kakatkat ko og kahoy, so ability na. Then we have permission. Unsa man ang permission? Unsa nang permission? Permission kanang mananghid bitaw ka, mananghid ka. Hoy, mangawat ko sa inyong kanang saging. Mananghid, no? Mangawat, mananghid bitaw. Permission, kinahanglan nangayo ka og pagtugot og so tugtan ba ka madto ko sa among silingan ma kay naay pakals didto o di pwede kay naay COVID didto, di ka pwede, di ka tugtan, so why naay permission. Then you have obligation. Unsa man ang obligation? Imong obligasyon, ikaw obligasyon nimo isip tao
Unsa may imong obligasyon? Unsa may imong obligasyon isip anak? Obligasyon nimo nga unsa man magtuon kag tarong kay aron makatabang ka sa imong ginikanan bisan pag wala sila nangayo, wala sila nakinahanglan nga wa gyud na sila niingon nga tabangin mi, pero obligasyon na nimo as anak, no, nga motabang sa ginikanan. Then another one we have para asa gyud ang modals, willingness, imong kasibot kanang way magbuot nimo wa ka gitiunag armas diha aron ka mukatkat sa saging kay aron kwaon ang saging, wala ka gituok diha kay para mag-answer ka na imong module, no, dili parehas sa nang nasa mga pictures makita na to sa Facebook, no, nga kanang education at home, no, nga atubang sa computer ang bata pero nanay nagdaglatos, no, wala na willingness ang goal kayo ba. So kasibot ka na imo nang kaugaling mo kabuton. I think klase naman di ay mag-online naman di meron mag-ilis nako. So ana, dili na ka kinahanglan kanang suguon kanang kasibot hugas plato, automatic hugas plato, lungag automatic lungag, okay, suguon pa mo no, dugay pa jud mo bangon bitaw. Conjecture, unsa man yung conjecture ay maglisod mo ko kuan bitaw. Panaghap kana bang imo ra nang huna-huna ba, bisan pag imo ra nang idea nga imong gipagawas bisan pa og wa kay basihanan nga tinuod na, no, so mo na gitawag na tong panaghap. Kana ba lang pataka ba oroy, di ba? Panaghap mag-answer bitaw mo managhap basin di eksakto basin pog di, no, so muna siya mga gamit sa modals. Next, can man atong hisgutan. Can, ang can una mao ni siya ma-express sa can, ability, katakus, kahanas. Ang kahanas kumingon kag kanang katakus maayo jud ka, abilidad mo ka og kayo. Hanas kay ka mangupya, asus maayo ha oy. Katakus, no, takus bugas bitaw. Maayo kay ka mo drawing pananglitan, it's your ability na nimo, it's your ability, you have that talent, no, lahi pa ng talent, abilidad lang, no, kanang maglakaw nga magtuwad, that's an ability. Kamao day tatanan na di oy, tagsara ikaw kamao ka bitaw. Karon na siya kanang hisgot mo gamit ta og can. Karon as in karon nga nagstorya ta, karon nga nagtan-aw ka, karon na present, karon nga panghitabo. So example, I can speak English. Kamao ko mo storyag in English, ikaw kamao ka bitaw. Mo na atong binisaya, no, sa I can speak English. Hanas ko mo storyag in English, kanang maayo ko mo in English, no, inana pud ang atong uban, no, so yun sa nato na pag-express. Now, nay sentence diha kanang kabantay mo nay ubos. I speak English. Ako nang gituyo kay aron makita nato ang kalainan sa ibabaw kung unsa na diha nay gibutang diha nga I can speak English nya sa ubos wala nang can. Ang main verb na lang. Usay akong giingon ganina. Pwede si main verb naa gamiton sa sentence. Pero kung si modal lang dili siya pwede. Kinahanglan mag-uban gyud siya ni main verb. So mao na diha sa primero natong example, I can speak English. Naa si modal, naa si main verb. So again, ang kanang puwa mo na atong modal, kanang blue mo na ato ang main verb. So sa ubos nga sentence, I speak English na lang. So unsa may atong translation ana sa Binisaya? May istorya ko in English. Nakita na to ang kalainan. May istorya in English. Bahalag nagpaturagas na diha, nagbaylo na imong subject o imong predicate, nagbaylo na imong ana, no. Mo na gitawag na to I speak English. Bahalag sila kasabot. Basta kay in English to, no? I speak English. But when you say I can speak English, there is a difference. Unsa man ang can? Gawas sa can na spelling ana. No, kana can. Nana may can. Subot pasabot maayo ka. Kung mayo kag I can speak English, kamao gyud ka mo in English. Sakto gyud imong in Englishan. Dili pareha sa I speak English. No, nga si Beatrice na himong he. So mo na siya I speak English. Pero mayo kag I can speak English, si Beatrice she gyud na siya kanunay. Bitaw sig naglibog mo, no. So I can speak English, kamao gyud ka mo in English. Maayo jud ka ana na jud kay katakus, na kay kahanas, na kay abilidad nga mo in English, bisan pagratatan kag in English 1 2 3 bla bla in English gyud. Pero kung I speak English ra, bahalag nagkatuwad-tuwad na diha magbuot ka I speak English.
This is my English. English is this. Oh, diba? Ana lang. So, I speak English. Can na ha. Ability, nag-express ang can og ability, katakus, abilidad, kahanas, karong panahon na. Karon nagstorya, karong nagtanaw ka, muna siya can. Sunod, possibility, posibilidad. Posibilidad pagka, may posibilidad pagka motubo ko. O ana ba? No? Karon na siya nga mga panghitabo. Karon as in karon, present. So naay ang sentence, example, can you lead the prayer? Motubag ka og I can lead the prayer. So kana bitaw pakalitan bitaw ka nya magngadji na yan isod bitaw may isa ikaw kay nagtabi bitaw ka. Pitin mo pitin mo inana nagbabuhay mo ba nya. Ni kalit bitaw ingon si teacher, okay, lead the prayer blah blah. Oh na si Talpulana lead the prayer. Namura si Talpulana, makatubag si Talpulana, mingon si Talpulana. I can lead the prayer. Sa ato pa kaya niya mo lead sa prayer. Naay posibilidad nga kaya niya, no? Possibility, posibilidad. Kaya na niya. Ang posibilidad is taas kaayo ang posibilidad nga kaya niya buhaton. So ang atong translation na sa Binisaya, maka-lead ko sa prayer. Kamangod ko mga mga anak ba, di ba? Kaya niya. Posibilidad, kaya niya. So, nga sa higayon nga ning tubag si Talpulana, nga I can lead the prayer, buot pasabot, ana diha nga panahon, diha kung palidon siya, maka-lead siya sa prayer. Dili, time sa mamhake, mangita, manggugol sa kumam og prayer. Wala, diretso, on the spot, no? On the spot. So, mo na gamit og can. On the spot siya, possibility. Showing, expressing possibility. Posibilidad. Gets? Sige, kaduha na ha. O, diman ito, balik, daghan na ba ni kayo, patay tani. Katulo, ang can, pwede po, uy, ang can, dili na, basim ingon mong lata ha. Can is offer. Offer og lata. Bitaw. Offer na siya, pwede ka motabang. Mo-offer ka ba? Kana bang, mingon ka, kanang imong classmate dito, mingon hala, uy, gigutom man ko, mingon ka, nakoy 25, oh, palit, dungagi, oh, ana ba? Offer kasi mo 25 stabos, bitaw. Di, 25 pesos eh, 25 stabos na to, joke. No, so, offer ka og tabang. Mo-offer ka nga motabang ka. So, karon pod na, present pod na siya nga panghitabo. Karon, as in karon, no? Dili pwede gahapon, di pwede ugma. Karon gyud na siya. Present man, lahi man po present niya ugma. Example, I can carry that box for you. So in English, kung ato nang binisayon, ako'y alsaan ng box para nimo be. No? Kana bitong moingon ka nga, oh, akong pag-umangko no, mga no. Gai ko kanon be. Oh, di ba? Oh, ngayo be. Nay mangayo bitaw mapakilimos, piso be, kwarta be. Kuhiton bitaw ka day piso day bi B no, so ang B diha kasagaran kung binisaya kasagaran gamiton gyud na nato kung gusto ta mo tabang o mo-offer ta og tabang kanilang pod sa pag-offer lang pod og tabang no kanang moingon nga wala gina ako'y alsaan ng box para nimo B. Oh, binangga siya. Kanang nay chika-chika diha o kachar-char diha nga bugat kayo ang bagay gidata ng libro. Mabaga kaayo, wa pa usong module, no? Mabaga kayo ang libro, moana din si Talpulano, ay Talpulana, ako'y daan ng imong bag, bi. Diba? Ning offer siya. Siya offer nga, siya muda sa bag. Siya offer nga, siya mo tabang og bit-bit sa bag. Di bit-bit, oy, karga gyud kay bugat. So, can. Offer ka nga, mutabang. Sunod, kaupat kita. Hala, oy, daghana pa ani. Okay, bitaw, gamay na lang niyo 5 ra ni kabuok, ikaupat na ta. Can, mangayo og permiso or pagtugot or kanang mananghid ka. Di ba? Mananghid. So unsa may buhaton nimo mananghid ka? Oh, nya. Karon present nga sitwasyon ha, present. Pananglitan. Can I visit JK? Oh, sa English. Oh, binisayon na nato. O bisita ko ni JK ha. Oh, di ba? Ngutana ka. Kung kanino mo bisita kon JK. Ingon mo ka, mo bisita ko ni JK ha. So, ang ha, kasagaran gamito na to kung mananghid ta. No. Kanang ingon ka nga. So, pa may ubang example. Say for example, can I drink water? Oh, can I drink water? Mayroon po mainom kog tubig ha. Oh. So, when you use can di ay kung mangayo ka og permiso or pagtugot or mananghid ka, informal kaayo ni siya nga pagpananghid. Kana bang mura ba og
less ang ihang pamatasan, no? Wala kaayo pamatasan. Kaya mingon kog minom kog tubig ha. Ana no? So can na siya. Kasagaran gamito na to ana ha para mingon nga mura bag nagsikta og yes ba or no. Mingon daig no, di siya kakainom, sorry ka na lang, no? So can nanghid ka kung tugtan ba ka or dili. Another, mangayo ka og pabor. Ganitan. Oh, karon gyapon na present gyapon kani mga present gyapon nga mga panghitabo. No? So, can I use your pencil? Oh, sa in English, can I use your pencil? So, kung binisayo nato na mogamit ko sa imong lapis, ha? Oh, nanapod ng ha. Balik-balik lang gani si ha. Pero dili ni ka ng ha, katawa. Joke. No? So, mugamit ko sa imong lapis ha. Again, sa giingon na nako ganina ang ha kasagaran atong gamiton kung mga itag permiso nya kani siya nangayo siya favor, nangayo siya pabor nga tugtan siya nga mugamit sa lapis. Paparehas sa ganina no. Usa pa man. No? So wala kayo siya kalainan. But sa in English na among god na ay kalainan sa English. Can I use your pencil o sa kaganina unsa to? No? Can I visit? So, ano siya. Next, could. Ang could, past tense po ni siya sa can. So, kung atong kuanon, paparehas sa good siya. Kay past tense, ganina ang can, present. Kani siya, past tense na po siya sa can. So, ang could, parehas sa good po sa can, mo express og abilidad, kahanas o katakos. Pero, una, sa nangagi na, ni agi na, nahuman na. Atong bata pa ka, o basta sa una pa, no? So, nagibutang diha. Example, I could play chess before. Nay, before, pag yun, no? So, ato nang binisayon, kamao man ko sa una mo duwa og chess. Or hanas man ko sa una mo duwa og chess. Karon di na. Wa na. Goodbye. Nag-open pa lang. Wa na. One move. Na one moves ko. Na, dito ra. Na one moves. Mo na I speak English. Na one moves. No? Pero may yung na one move ko. O mo na siya. I can speak English. O diba? Apply da yun. So, I could play chess before. Kamao ko sa una. Sa una ra. Karon di na. You see? So, naanay kalainan dayon. I could play. Kaya mo yung I can play chess. Pwede ka mo play karon. Pagka na, I could play. Di nakakamauron. Sa una ra. Gets? Okay. Sunod. Mananghid ka. Ikaw, mananghid ka. Ikaw. Mananghid. Oh. Karon na. Karon nga panghitabo. Present. Ya, kani siya, ang kalainan lang pod ani sa, di ba ganina kay ang can, kay mananghid man puno niya. Present pod. Inko ma'am, kay past tense ang could. Pero kaning could din kung mananghid ta, mas formal siya. Di ba ganina ingon ko, mas less ang pagka formal ganina sa can kung mananghid ka. Karon mas formal siya, no? Pananglitan, ingon nga, kanang, could I use the CR? Oh, pwede ko mo gamit sa CR? Oh, nanakay pwede. Kana bitaw, ganina kay wala man to, di ba? Ingon naman kag, mugamit ko sa CR ha? Oh. Kung can I use the CR. Pero dire, may kag, could I use the CR? Ingon na kag, pwede ko magamit sa CR. Kalibangon kay ko. O, ana no, pagkapin. Bitaw, you could use the CR. Kung wala nang utana. Nya, pwede ni mo gamiton ang CR. Ana. No, nakakuha ra. Nakita ang kalainan sa can o sa could. So, ang pwede manggod, formal na siya. Nya, may respeto nga pagpananghid. Munay pamaagi nga, murabag, dili kaayo, ka-harsh mo po da ninyo. Ay, gay kog lapis bi. Mingon, murag nanugo. Wala ka. Okay, next. Could. Could gihapon ta. Muhangyo o mangayo og tabang. Karon gihapon na, present. Oh, pananglitan. Ya, mas formal po di siya ha. Di pares kaganina lagi nga ang can. Kuan siya ka ng less ang formality. Kani siya is mas formal ang pagpanghangyo nimo, no? Mangayo kag tabang. Could you help me move this bed? O, di ba? Nanakay, could you help me move this bed? O, di ba? Kung mapatabang mo sa inyo, ha, kanang manghugas, could you help me wash the dishes? O, di ba? Char, English na siya. I can speak English na ka. O, sige. Could you help me move this bed? So, pwede tabangan ko ni mong sibog aning higdaanan. O, di ba? So, nanakay, respeto. Di kay, tabangi ko, kung ano ning higdaanan bi. O, ana, lahi, no? Lahi kaysa, pwede tabangan ko ni mong sibog aning higdaanan. O, diba? Naikalainan, no? Ang can ug ang could. Sunod, suggestion. Kanang suggestion.
Mao ni kasagaran ng mga friends na to mo suggest bitaw, oh buot-buot bitaw. So sa umaabot pa ni, sa moabot pa no, sa future to pa ni siya. So pananglitan suggestion nimo kung para sa future, no? Panitan nay mangutana nimo nga, "Hala oy, magunsa man ko nga kanang pandemic naman. Magunsa man ko nga na may COVID." No? So moingon siya nga, "You could stay at home during this pandemic." Oh, you could stay. Na kay could. Na po jud kay stay at home during this pandemic. Sa ato pa, pwede ka magpuyo sa balay karong naay pandemya. O, di ba? So, you are suggesting. Pero wala, bot pasabot, nga iyan ang sundon imong suggestion. Nag-suggest naman ka. Ayaw po ka suko o. Naglaag jud siya. Nga niingon man ka nga pwede ka. Pwede raman. O makaningog pagpuyo. O, di ba? So, pwede ra. Suggestion ra na siya. So, nakuha. Suggestion, pwede ka magpuyo. You could stay at home. Magpuyo ka sa balay. Okay, kani siya, last ni siya. Giapil lang yun din ako kay feeling nako importante ni mas kanang naatay matagbuan, mahinagbuan nga mga sentences nga nagamit aning could plus have plus past participle unya basin ba og mag loy wa man gi usaon man ni para asa man ni. So kani di ay siyang could plus have plus past participle sa verb. Mao ni gamiton kung kana bitaw mag-express ka nga sa mga butang nga posible unta nga nahitabo o mahitabo sa nangagi. Kani adto ba? Pwede unta to siya mahitabo, pero wa jud nahitabo ba unsa bang pagkaunsa awa man jud siya nahitabo. No, pananglitan. I could have visited you. I could have visited you. Ang could nato diha na could plus have plus past participle sa verb nga visit which is visited. No? So I could have visited you. So kasagaran mas magamit ning could plus have plus past participle kung parisan na nato ang ato ang clause o mga if clause, no, kung naa nata sa conditional. So i-review ni nato later, pero karon ako lang ni siyang gi-appeal kay kuan man pud gihapon ni it shows modality, no, nagyapon siya pag modal man gid gihapon ni siya. So I could have visited you. So kung atong binisayon, sus nakabisita unta ko nimo. Nakabisita unta ko nimo. O see, kana bitaw mo ingon tag unta. Kanang nagpakita lang yun na nga napakyas ka, wa ka kaadto petan. Sus makaadto man unta ko. Makaadto unta. Kaadto unta ka pero wa gid ka kaadto. No unsa man gyud? No, so mo na siya nakabisita unta ko nimo. Okay? So naay nasabtan. Okay na to. So, ato ning i-review later kung naatay mga maabot na ta sa leksyon nga conditionals. Mo to siya. Humango ta. Nakasabot. Nakasabot ka? Okay ra lagi. Okay ra. Wa ka naglisod. Nakasabot ra ka sa akong buti pasabot. Nakakuha ka. Pero wala. Good, no? So, feel free to write your comments down. Ubus. Write your comments or you can ask me questions directly. Direkta na lang ako pangutan na pwede i-message ko nimo, i-chat, no? Pwede mag-email ka kung naka-email, no? Diba? Why not, no? Pwede sa anything. You can contact me. My details are on your module, so walay problema. No? So again, pasalamat po ko sa inyong mga ginikanan kay tagaan gid mo opportunity ba ana magtanaw og video no mga load So salamat po parents sa opportunity. Then at least pinaagian ng suporta ninyo sa inyong mga anak, inyong gipakita na you really wanted them to succeed in life. You really wanted them to learn somehow. So as a parent and as your teacher, hopefully manghinaot ko nga unta ay lang gud mo pagdalian ang module. Ang importante na ay nakatunan, dili importante, dili kinahanglan daghan kag naansiran. Ang importante na akay nakatunan. Bye bye.